Magandang araw. Ano ba yung rating na ibibigay niyo sa SONA ni President Bongbong Marcos kahapon? Yung second SONA niya. So pakinggan natin yung discussions namin, no? Reactions sa SONA yesterday with Bombo Louie Aguilar ng Bombo Radio Gensan. Nasa linya karon ang atong abogado si Bombo Attorney Ray Cartojano. Attorney Ray, good morning. May buntag, Mbuluwi. Yes, attorney, may kalabutan sa natapos no nga ikaduhang State of the Nation address ni Pangulong Marcos yung gapon na gipasigarbo niya attorney sa katawang Pilipino nga ang iyang kalampusan o mga nahimo niya o yung man kining padayong hagit nga giatubang karon. Unsay reaction nimo attorney sa suna gapon ni PBBM? So far, medyo okay man, no? Overall. Kumbuluwi, no? Siguro yung mga, siguro, depende kung asa imong focus, no? But overall, no? Na-cover sa atong presidente dahil nga mga sektor, no? Sa atong sosyedad, no? Sa atong ekonomiya. So, iyang attempt, no? Bumbuluwi nga i-cover tanan nga sectors, no? Updates kung sa mga kalambuan. Siya highlight Bumbuluwi, no? Sa, of course, sa economy, inflation, no, sakto ang approach sa presidente in terms of katong ipakita niya nga maayo ang paglambo sa ekonomiya. But iya pong gi-mention kung biluwing kani siya murag work in progress, no, daghan pa kayong dapat buhaton, labi na katong sa gingon niyang presyo sa mga basic commodities, no, ang effort sa gobyerno nga paubsan, no, ang inflation kay morning dako kay nga epekto sa kadaghanan Bumbuluwi, no. So iyang State of the Nation, iyang gi-attempt nga i-cover everything. Tanan nga mga areas nga iyang nabuhat sa iyang administrasyon, no, yung mga figures yung mention Bumbuluwi, makita nimo ang focus niya is agriculture. Kaya di man jud ang iyang departamento, sakto pod kay daghang atong mga Pilipino nga dependent sa sektor sa agrikultura. So daghan po siyang mga na-mention nga mga highlights, no? Labi na sa infrastructure Bumbuluwi, no? Kita niya mga trust sa gobyerno, di po basta-basta ang expenditure nga iyang buhaton sa remaining 4 to 5 years sa iyang administration. So makita na to overall, no? Maayo, pero na po yung mga siguro wa niya gi-highlight Bumbuluwi, no? Siguro obviously for reason nga di po pabor sa iyang administration. Kaya murag wala na istoryahan ang salary sa mga teachers, edukasyon man lang itong gi-site niya, ito mga pundo, may kalabutan sa transportation, sa ba to? Mga problema sa isip o bird flu, attorney, wala po ito na mention sa kasamtangang Pangulo. Yes, no, kay kaning atong kaning budgeting mo nato limitadong resources sa gobyerno, no, so kung imong patasan ang usa nga sektor na po bawas, so dapat i-increase nimo ang budget para mahatagan jud nimo attention tanan, no, but sakto po din sweldo sa mga maestra, no, sweldo sa atong mga health workers, wa jud na highlight po sa atong presidente tungod lagi po siguro nga ang resources sa gobyerno limitado, pero imong tanawon Bumbuluwi ang budget sa education nitaas pod, no, sa kaning term ni Vice President Sara Duterte, pero ano impact sa siguro kaning gingon natong expectation nga naay pagtaas sa sweldo sa mga maestro ug maestra. Okay, usa mga gi-site ni Pangulong Marcos gihapon kining inflation, no, kining ilabihan nga pag saka sa mga panaliton na turne nga ang isa man hangtod karon wala man gihapon iubos ang mga presyo sa panaliton, attorney Ray. Pero sa Marcos administration naningkamot sila nga mahimuan kining solusyon, attorney Ray. Yes, gi-expect sa atong presidente kaning global environment nga walay control ang Pilipinas. So yung giklaro to siyang SONA Bumbuluwi, pero sa katong mga aspeto nga naay-control ang atong gobyerno, ilang mga gibuhat nga mga lakang. No, so in fact ang iyang statement dikto Bumbuluwi, no, admission nga kinahanglan mo angkat jud ang term nila is calibrated importation. Kung kinahanglan jud, no, sumay pud ni siya nga national policy nga di lang pud basta-basta mo import, kanang ginaingon nga sakto, no, kanang timing nga pag import. Pagkatapos iyang na mention Bumbuluwi nga kaning inflation munaog man ni siya, no, bago mahuman ang tuig. In fact,
2024 nag-expect sila nga 2.9%. No, ang inflation rate nato gikan sa kanang taas nga 8%. No, munaog mga 5%. So sa naghinaot ta bumuluwi nga ang forecast nila sakto, but usap po ni siya ka positive nga development, no? Pasabot ang atong gobyerno within their power, no? Bumuluwi kay kanang mga presyo sa lana, di man nato na ma-control, no? Kaning gikan man na sa global market, nasa ginabuhat nga mga sakto pud nga lakang, no? As far as pag menos sa presyo sa mga basic commodities. Di pa sigarbo po gahapon sa atong Pangulong Marcos ang kining koleksyon sa BIR nga 1.3 trillion pesos sa attorney sa masulti ni mo ana. Well, maay ni siya bumuluwi, no? Almost every year man ay target ang atong BIR nga increase, no? Makita nimo historically in the last 10 to 20 years ang pag-kolekta sa atong BIR taga-tuig naga-increase siya bumuluwi di lang sa BIR pati po sa atong Bureau of Customs. So kinahanglan po nilang pataason tungod kay kinahanglan jud ang buwis, no, sa pagsustinar, no, sa atong national budget. So usa ni siya ka positive development, so balancing act ni siya bumuluwi, no, kaning pangolekta ug kaning panggastos. But so far nakita nato over the years naman tay ginaingon nga deficit spending. No, ang atong panggastos sobra sa atong ginakita. So muning makinahanan tag mangutang, no, sa kaning gikan sa mga funders nato para hatagan og priority ang atong mga labi na atong infrastruktura. Dako ba yung tabang attorney gi-mention niya atong Kadiwa store, dako daw tabang sa Tibok Nasod, attorney Ray. So plus or minus ng Kadiwa bumuluwi, no? As far as kanang pagpresyo sa kaning pagnaog sa presyo sa bugas, nanghinaot nga dakong iyang impact, no? Tungod kay di ba basta-basta, no? Panaugo nimong presyo sa bugas 40 pesos o nimong 20 pesos, di ni siya basta-basta bumuluwi, no? So maski na nga atong presidente niingon siya nga kani siya dako ni siya nga hagit. Yes. No, in fact ang ilang rating sa ilang kagalingon ani incomplete pa ni siya, no, kung sa estudyante pa di pa ni siya passable, incomplete, sumay ni siya admission sa atong administrasyon nga ilan ning paningkamutan nga panaugon. At kaduha bumuluwi ang uban pod maingon nga pamulitika ning kuaning Kadiwa, no, kanang uban bumuluwi nga maskin unsang buhaton sa administration negative permi na ang pagtan-aw sa administration nakasabot ta sa ilang political stand ana bumuluwi tungod kay kanang Kadiwa manggod sa panahon pa na sa kanhing presidente Marcos Sr. Yes. No, so mura gibuhi lang ni kani nga panahon. But kita mo tan-aw ta siguro objectively as long as ang target is makatabang, no, sa kaning labi na ang target yun sa kaning SONA pod kaning giningon nga poverty alleviation, no, patabang sa kadaghanan nga nagkalisod, as long as mohatag itag ka ng kaning giningon nga 4-piece bumuluwi ba ng cash dole out, pwede ba ng bugas atong i-subsidize pod, no, basta siguro ilang i-widen ang coverage, kay limitado kaning coverage sa kuan sa Kadiwa. So ang atong presidente niingon bumuluwi nga ila paning i-increase ang coverage, no, sa Kadiwa, but siguro ang bottom line po din ang usa ka polisiya sa gobyerno nga kaning ginaingon nga puro subsidy, di po ni siya maayo long term. No? Kay syempre limitado atong budget. Kung sige tag-subsidize pong buluwi nga wa po tay effort nga improve ang atong agrikultura, negative po na siya. So mo ang atong presidente ningon sila dapat i-sustain, no? Overall kaning ilang mga lakang sa atong agrikultura, no, pag-modernize, pag-improve, pag-systematize, no, tanan nga mga support facilities ilang hatagan nga og kanang attention tungod kay kanang subsidy sa bugas di po na siya sustainable, no, bumuluwi. Okay, kining gi-mention gahapon sa suna ni Pangulong Marcos nga gukdon ang mga smuggler o hoarder, attorney unya ingon siya nga kamo nga mga smuggler inihap na lang daw mga inadlaw. Usa ka seryoso diri ang gobyerno, attorney, sa pagkukul sa mga smuggler, attorney? Ano ginaota, di lang ni siya political hype, no? Bumuluwi, political statement. Kay sa unang panahon pa na, dunggan pa na ako na sa panahon ni President Ramos, no, GMA, kay ERAP, maskin kay President Duterte, na dunggan nato na bumuluwi, no? So, nang hinaota nga, iyan ang tinudon. No, kay kaning kartel, dako-dako ni siya nga mga kartel, no, mga dagko nga mga negosyante, mga sindikato. So
dapat mo produce sila results, no? Bumbuluwi tungod ang presidente na nag-mention man ana ang trabaho sa presidente mo hatag og policy statement, dapat katong iyang mga giatasan bumbuluwi, no? Kaning chief sa atong PNP, atong mga intelligence services, ila ning i-deliver, no? Nga magpakita sa publiko kaning mga dagko jud nga isda, no? Nga mga smugglers, ila pa yung dakpon, ilang ipang-raid. No, tungod kay sayang lang ning statement sa presidente kung di yun ni mahatagan o kanang follow through. No, so ang bola karon bumbuluwi sa atong chief sa atong PNP ug atong intelligence services nga mo deliver og resulta. Yes. Tungod ang presidente niingon ang presidente nga mo ning buhaton. No, so dapat buhaton nila ang ilang dapat nga buhaton. Okay. Usa mag-mention 20 mil katitulo sa lupa ang nahatag ngadto sa Agrarian Reform Beneficiary, attorney. Okay ba ning programa sa gobyerno, attorney? Daghan na kayo? Well, kanang agrarian reform is complicated na siya nga problem, no? Ningon sila kanang agrarian reform sa atong nasod himong failure, no? Tungod kay ang productivity sa agriculture wa may resulta din ha, no? Naghatag mga yuta pero ang atong agriculture sector wa man na develop. Yes. So kanang paghatag per se bumbuluwi di man na siya negative or positive. But ang bottom line din nga daghang natabangan pod nga nakakuha sila mga yuta, ang ilang mga utang natangtang, no, sa ilang mga obligasyon. Di na priority ang utang sa yuta, but kanang paghatag og yuta bumbuluwi dapat dugangan na og suporta sa atong agriculture sector. Tungod kung hatag kag yuta bumbuluwi, most likely no ang resulta sa paghatag yuta ibaligya lang gyapon na. Yes. No, sa atong mga mag-uuma tungod kay namas tay mga priority, no? For example, pag-eskwela sa ilang mga anak, ilang mga panginahanglan, mga kanang ginaingon nga mga suporta sa agrikultura, kung di mo na mahatag sa ilang bumbuluwi, most likely kanang yuta nakatiwangwang na siya. So dapat ang paghatag og yuta naay mga suporta pod nga konkreto sa atong agriculture sector. Okay, kini panawagan ni Pangulong Marcos Jr. sa Kongreso nga muhimo og Department of Water, attorney kay unang giingon nga nagkinahanglan ko ta og limpyo nga tubig. Unsay tanaw nimo dira, attorney, sa Department of Water nga panawagan ni PBBM? Yes, sakto na siya, no? Usa ka priority ang tubig. In fact, mingon sila ang tubig is mas importante daw sa lana, no? Sa ubang mga nasod. So nakita po nato din nga ang Pilipinas nga usa ka rapidly, no, growing nga economy, kinahanglan nato i-streamline, no, ang atong tubig. No, labi na sa areas nga kanang National Capital Region nga dagha kay mga tawo bumbuluwi nakapalibot nga mga region. Dapat ayuhon, no, kaning pangolekta sa tubig, i-preserve ang mga tubig, no. Usa ta ka nasod bumbuluwi nga dagha kay tubig, no, labi na sa bagyo. Dapat ato ning i-kolekta, no, siguraduhon nato ning i-preserve tungod kay maski ang tubig kinahanglan sa agrikultura, pero ang atong irrigation system di man kay develop, no, bumbuluwi kumpara sa ubang nasod. So dapat na departamento nga naka-focus din ha, no. So medyo positibo tong statement sa atong presidente nga portion sa kaning budget sa infrastructure dikto nila ihatag sa kaning mga irrigation ug water facilities. So kinahanglan pud siguro usa ka departamento nga naka-focus din ha, no, department level tungod lagi nga importante kay ning tubig, no, sa paglambo sa atong nasod. Okay, kagapong adlaw murag gidayig ni Pangulong Marcos Jr. si VP Sara dungan sa pag-ingon niya gipakusog kuno ang edukasyon, ingon man kini mga maayong panglawas, attorney, og kini mga shortage kakulangon sa mga classroom nato, ginatagaan na kuno gisugdan na nga matagag solusyon, attorney. Diri sa komento ni Pangulong Marcos Jr. Well, diyan yung makita nga at least ang presidente o vice president align, no, bumbuluwi. Oo. No? Importante kay na sa nasod nga ang presidente o vice president align siya, no? So iyan syempre gidayeg niya niyang vice president bumbuluwi ang edukasyon usa ni sa murag pinakadako nga anay budget allocation, no, sa atong national budget. Ang atong kung makita nimo i-analyze niyo bumbuluwi ang nagapalambo sa Pilipinas ang serbisyo, no, ang services sector. Kanang services sector masustain mo na siya bumbuluwi kung maayo ang edukasyon nato. Yes. So may na siya, no, focus sa education, but siguro kato imong na mention ganihang improvement sa sweldo sa mga maestro ug maestra,
dako ni siya nga budgetary alignment bumbuluwi, dapat siguro nahatagag atensyon, no, sa atong presidente tungod kay kumpara sa mga sweldo sa atong pulis o mga military, nagagukod, no? Bumbuluwi ang sweldo sa mga maestro ug maestra. Pakita nato nga dapat mo invest pud ta sa kaning well-being, no, sa atong maestro maestra kay mao bay nagakuan sustinar sa atong mga edukasyon, no, pagkatapos katong na mention ganiha ang atong ekonomiya bumbuluwi diha gyud paingon services nga economy kinahanglan kusog gyud ang atong kaning pag-execute, no, sa atong mga programa sa edukasyon. Kaya gingon po niya nga ang ipatuman ang rule of law, ang atong peace and order para makaawhag tag mga investor attorney diri sa Pilipinas, ingon pa ni Pangulong Marcos Jr. Yes, importante kaning atong pag-implement sa atong mga justice ba, no, kaning justice system nato, no, rule of law bumbuluwi nga patas, no, nga pag-execute, no, but nakasabot ang atong judikatura limitado, no, ang atong mga kaso nakabinbin gyapon, no, pila ka tuig dili nakapaspas ang pagdagan sa atong hustisya sa atong nasod bumbuluwi. Kinahanglan tog mas daghang korte, daghang prosecutors, no, para implement, no, kaning paspas nga pagdagan sa hustisya. So diha, no, makita nimo nga kung ako mo tan-aw dapat na i-focus pod, no, kay kaning atong Justice Department bumbuluwi ikatulo man nga departamento sa gobyerno. Yes. But siya ang pinakagamay nga budget kung matan-aw nimo, no, sa gobyerno nato na may executive, legislative ug kaning judicial. Powerful ang atong judicial bumbuluwi but limitado ilang budget. So, mao gyapon, no, diha gyapon sa problem sa paghatag og dungag nga budget, no, sa atong hudikatura. Kining continue nga kampanya batok illegal drugs, kini mga programa nga bida program, buhay ingatan, o sana sige pasigarbo ni PBBM pero ang pipila katig patuman sa ballot ni nga na-involve sa illegal drugs murag mingaw man gahapon. Attorney Ray. Well, medyo positive tong statement sa atong presidente kahapon bumbuluwi sa katunggingon niya nga shift, no, sa approach sa problema sa droga. No, mingon siya mas highlighted katong rehabilitation, no, di kayo katong medyo violenting approach, no, nga gigamit sa previous nga administration. Ang iyang approach is more kanang giningon nga i-rehabilitate, no, tabangan kay ang recognition nga kaning problema sa droga usa ni siya ka health issue. Yes. But ang nag-stand out yun bumbuluwi kahapon kato yung statement kay yang dawaton ng resignation. No. No, sa itong mga tiwali nga official sa atong PNP Yes. nga involved sa droga bumbuluwi dapat implement ni sa atong presidente kay wa jud sa kuan, no, labi na kanang mga generals din nga colonels nga involved sa droga bumbuluwi dapat tangtangon na jud na sa pwesto para kusog ang messaging sa administration nga importante kay kanang mo-implement sa balaod, kanang sigurado ka nga dili appeal, no, involved sa mga drug activities. Kagapon ingon ni Pangulong Marcos nga dili i-tolerate ang korupsyon o incompetence sa gobyerno, attorney, no. Kani nga corruption, attorney. Unsa po yung masulti nimo, attorney? Well, messaging, no? Kasabuta ka ng corruption panahon pa ni Kristo na bumbuluwi. Yes. No, but right sa messaging importante na for branding, no, sa iyang administration, pero more than branding og messaging bumbuluwi dapat kuana siya suportahan og kanang aksyon. No, pagtangtang og kanang mga corrupt nga mga opisyales sa gobyerno, pakusgo ni atong COA, no, bumbuluwi kay labi nang ang statement nila ang atong infrastructure halos tatunga din na paingon sa bulsa sa atong mga politiko. Tama, oo. No, imagine ang infrastructure na ingon atong presidente nga iyang sustainer daw kaning 5 to 6% nga gasto sa korupsyon. Ay kung moingon kag 2% ana bumbuluwi paingon sa bulsa sa atong mga politiko, sayang ang gyapon kanang giningon natong budget, no, sa infrastructure. So dapat kanang statement sa atong presidente iyan ang suportahan og klaro og konkreto nga mga aksyon. Okay. Nahimo bang epektibo, attorney, kinigingon nga pagmugna og trabaho sa mga unemployed diri sa atwa sa Pilipinas? Kay gimension ni gapon ni Pangulong Bongbong Marcos ang paghatag trabaho sa mga unemployed, attorney.
Well, kung basehan nimo sa statistics, no, katong COVID period bumbuluwi nga almost 20% ang unemployed. Karon murag mingon og nasa 5%. So from COVID up to sa iyang kaning present status karon daghang na employed. No, sa kaning statistics, but imong tanawon bumbuluwi, Yes. kaning employment sa uban manggod underemployment. Mm. Kulang sa trabaho, di ba ang sweldo di kay taas nga sweldo. So muning hagit sa administration karon nga pataasan ang sweldo. Yes. No, kay ang minimum wage di na kaayo sufisyente, kulang kay bumbuluwi, no? Tama. Pataasan ang sweldo pero the only way nga pataasan nimong sweldo bumbuluwi is pakusgon po nimo ekonomiya. Pakusgon nimong negosyo, no, para ang mga negosyante maka-afford og mas taas nga sweldo. So diha na sa total picture nga improve ang economy. Kay kung hinay mo ekonomiya bumbuluwi, di jud ma-afford sa atong mga negosyante Yes. nga taasan pud kaayo ang mga sweldo, no, sa kanang giningon nga mga underemployed. Wala kaling kawas sa gapon ang mga doktor, nurses nato, attorney nga kundi gitubag sa gobyerno ang mga panginahanglan, no? Yung mga pagpanginahanglan itong mga nurse sa Pilipinas. Tama ba ang gihimo sa gobyerno, attorney, or may kulang pa? Ngano lang layas mo ito ba mga nurses nato sa ubang mga nasod? Well, ako objectively kulang. No? Kulang, in fact, sa SONA sa atong presidente, recognition niya nga hantod karon. Wa pa to nabayaran tong mga health workers nga nagserbisyo sa during COVID. So usa na siya ka disappointment, no, sa sistema nga atong panggobyerno nga katotong mga tao nga gikonsidera natong hero during COVID hantod karon in town bumbuli wa pa niya napasweldohan. Yes. No? Kana siya recognition sa atong government unsa ka inefficient ang atong sistema sa kaning panrabaho sa atong mga health workers. No, unsang pag-treat nato sa ilaha bumbuluwi nga ilang stake ang ilang kinabuhi, no, sa atong delikado nga panahon. Tapos karon nga medyo na neutralize ng COVID, karon lang ingnon sa atong presidente nga swelduhan, no, katoto nga health workers. So kana siya, although usa ka positive statement sa atong presidente, usa ka disappointment pod, no, labi na sa mga health workers nga ni trabaho nga karon pa lang sila makasweldo. Yes. Or makuha to yung mga overtime bumbuluwi, no. So sana siya ka acknowledgement nga inefficient ang atong kanang sistema, kaning health system na to sa atong nasod. Kaduha po bumbuluwi, medyo kulang tong statement sa atong presidente as far as pag pag neutralize Yes. o pag-prevent kaning paghawa sa atong mga health workers paingon sa ubang nasod. No, di kayo kusog-kusog nga statement, no, nag-expect ta bumbuluwi nga di lang generality ang statement sa atong presidente, but konkreto nga mga solutions unsang pagpugong kaning paghawa, no, sa atong mga health workers, no, labi atong mga doktor, atong mga nurses, no, other mga health professionals. Kung ako mo tanaw medyo lasaw, no, ang sobra ka general ang statement nga gihatag sa atong presidente with respect sa atong mga health professionals. Ato kaning mga OFW sa Saudi, tungod wala para swelduhan, gipasigarbo po ni PBBM nga giprocess na kuno sa gobyerno, Attorney Ray. Well, katuos to siya ka, siyempre, sa mga labi na mga pamilya nga OFW, no, nga nitrabaho sa Saudi, usa ka positive development. Imagine nitrabaho ka din no, more than 70,000 sa atong mga Pilipino, tas wa ka gisweldohan. So kung ang atong presidente, tungod kay storya niya ang leader sa Saudi Arabia, niingon nga bayaran na usa ni siya ka positive development tungod kay additional kwarta ni, no, sa pamilya sa atong mga OFW. Okay. Sa resulta ng Maharlika Fund, Attorney, kimurag idigan ni Pangulong Marcos Jr. sa paggawas niya sa gawas sa nasod, kay may biyahe man si PBBM karon, murag idigan na po niya Maharlika Fund, Attorney Ray, unsay epektuan tanaw nimo, Attorney? Well, ang Maharlika Investment Fund as a concept nindot siya bumbuluwi. Yes, so. No, daghang mga reservations, no, pero mingon tagwa man jay perfect nga balaod. Na sa pag-execute, no, sa balaod. No, in fact, ang statement sa presidente kahapon bumbuluwi sa iyang SONA, nang hinaot nga tinuod, ningon siya nga kaning pagpadagan sa Maharlika Investment Fund wa joy politika. No? Na hinumduman ako yung statement
Tama. Padaganon din sa mga professionals nga kanang mukita ang gobyerno nga wa jud politika involved. So nang hinaot na to bumbuloy nga tinuod ni nga statement. Yes. No? So ato ning obserbahan tungod kay as a concept may maning concept sa kaning investment fund na yung mga priority areas nga limitado ang pagsudod sa atong private sector. So ato ning tan-awon no tungod kay atong na-mention may perfect nga balaod no mingon tag maski natay mga safety nets kung naadyoy katulong nga kamot bumbuloy no naadyoy corruption Tama. naman jud na siya no so naginaot lang ta nga ilang pag-implementar ani no sakto pagkatapos mubutang siya mga tao din habang buluwi nga mga maayong nga tao nga naay integridad ug naay abilidad. Okay. Attorney, sa suna ni Pangulong Marcos Jr. kagahapon, kung may yung tag grado 1 to 10, pila ihatag ni mo, Attorney Ray, sa atong kasamtangang Pangulo? Well, considering second year ni siya bumbuluwi no. Tapos ang ekonomiya medyo nilambo no. Yes. Usa ta ka paspas nga ekonomiya nga medyo paspas kaayo ang paglambo no. Diha ko mo tan-aw nga diha ko mohatag og bugat-bugat nga weight no bumbuluwi tungod kay 2022 ni entag 7.6% no. Yes. Usa ni sa pinakataas sa 41 ka tuig. Tapos maskin current nga economic growth rate nato bumbuluwi medyo taas-taas pod. Na although na mga negative aspect nga atong gitan-aw no di man ta maka-expect nga totality 100% yun no. Labi na kita bumbuluwi nagatudlo man ta sa universidad pod nagagrado tag mga estudyante. Yes. So ako mo tan-aw more than passing no ang kaning zona sa atong presidente. No, more than passing kay ang passing nato bumbuluwi kung passing tag 75 di na ako hatag 75 ang presidente no. Siguro nasa 80 o 85 no. But daghang problema gyapon no. Kay kanimo grado magud ka bumbuluwi di ba namatay mga subjects no sa universidad. Oo, tama. Mugrado kag 10 ka subject. Siguro na usa duha ka subject nga medyo alanganin kayo. Tama. No, but na uban nga subject no labi na sa ekonomiya nga medyo mohatag tag 90 o 95. Natay uban nga grado nga medyo 75 lang bumbuluwi o di ba 70 but imo nang i-average kaning mga performance sa estudyante sa lahi nga mga sektor i-average nimo bumbuluwi ko ako mo tan-aw no more than passing ang zona sa atong presidente. Okay. Human sa kaduwang suna ni Pangulong Marcos Jr. gahapon, kung saan pa gina-expect ni mga attorney sa padayong pagdumala sa presidente sa atong nasod, Attorney Ray? Well, i-sustain ang economy bumbuluwi. No? Long term na siya tungod kay na-epekto na nga pataason kaning padaghanon ng middle class. No? Katong ginaingon nga poorest of the poor, matangtang sa ilang kapobrehon, mahimos lang middle class. Tungod kay kung daghan kay middle class bumbuluwi na opportunity sa education, no? I-improve no ang atong agriculture sector, focus sa gobyerno. Tapos katong mga sektor nga naga-deliver bumbuluwi no, isuportahan OFW, BPO, Tama. turismo ug infrastructure, i-sustain sa atong gobyerno. So tanaw na ako bumbuluwi kung ma-sustain sa atong gobyerno no kaning four sectors nato nga atong mention plus agriculture. Yes. Mo ning mga ingredients nga ma-achieve yun nato. Kaning target sa Ambition 2040 kaning long-term nga economic plan sa atong gobyerno nga by 2040 usa ka first world economy ang atong nasod no. So siguro daghan kay mga negative nga mga perceptions ana but at the rate nga kita nagadagan mong buluwi nga ma-sustain nato ning 6 to 7% nga paglambo sa atong ekonomiya daghang Pilipino jud nga matangtang sa kapobrehon but dili na makuha siguro sa di na masolbad sa term sa atong presidente siguro katungaan na no masolve sa next nga administrasyon but bottom line importante jud nga ma-sustain no kaning economic growth sa atong nasod. Okay. Dili ban grupo attorney nga lagpak si PBBM pero ang mga pro Marcos na ingon nga tagang konsiderasyon kay 1 year pala kapag lingkod sa atong presidente. Tama ba attorney? Well, flawed na siyang perception bumbuluwi. Kay kung murate kag administration man god, kung labi na ako nagatudlo ka sa mga eskwelahan bumbuluwi, daghang subjects. Tama. No? Daghang subjects, di lang man na siya usa ka subject, no? For example, sa atong governance, di man na pulo ka subject, mayroon tag 50 ka subject.
imong i-rate, Mm. no? So pagkatapos depende po na sa imong perception, no? Labi na for example, focus nimo dikto ka sa ICC, no? Mga human rights mong buluwi ng Yes, aspect. tama. Siguro medyo bagsak-bagsak ang presidente ko, depende kung asa ka nga nakalingkod nga pamulitika nimo. Mm. No, but kung tanaw nimo balanse mong buluwi ba, no? Tangtangon nimo ng politika, dagag subjects imong i-rate. Oh. No? So kung mo-rate lang kasi isa ka sector bumbuluwi, usa ka na siya ka unfair nga kuan nga measurement sa performance sa usa ka administration. Mm-mm. Sige. Attorney, sa mga paminaw nato, may kalabutan sa natapos nga suna ni PBB maghapon. Usay mapaabot nimo siya nga mga mensahe attorney sa ato mga tigpaminaw. Well, daghan silang trabahong buhaton bumbuluwi. Mm. No? Daghang wa na deliver gihapon. Kung makita, although daghang mga positive, daghang wa na deliver. Mm. No, kaning pabahay, bugas, no? Wa jud na deliver bumbuluwi. No, maski na tong housing, klaro kayo wa na deliver ang 1 million, no? Yes. Ang giingon sa atong presidente 150,000 lang. Oo. But kani formal sector lang. Mm. No? So, medyo ni tinuod to atong giingon bumbuluwi nga more of political hype. Mm. Pero naa pa may upat ka tuig nga mugukod bumbuluwi, Tama. no? Work in progress man eh, no? Di man ni maingon mo promise atong presidente nga 20 pesos. Mm. Iyan ang kuhaon sa iyang isa ka tuig o duha ka tuig, no? Importante nga pagkahuman sa iyang term, ma-deliver niya ning 20 pesos o di ba kaning housing bumbuluwi, Yes. maingon siya 6 million, mahuman yan eh. Mm. No, in fact, maingon tag katungaan na, okay na sa kuha bumbuluwi. But daghan kay silang buhato, no? Imong na-mention, sweldo, kapobrehon, presyo sa mga basic commodities. Mm. Lisod kayong magpadagan og gobyerno, daghan sila dapat buhaton despite the fact nga daghan po silang nabuhat, Mm. no, sa ilang paglingkod. Mm-mm. Sige. Attorney Riz, salamat kasi mong time doon buntaga sa Bombo Jensen. May kalabutan sa mga opinion sa natapos kay kaduang suna kagahapon ni Pangulong Marcos Jr. Attorney, thank you kayo. Good morning. God bless. Yes, anytime, no, bumbuluwi. Yes, Attorney. Salamat kayo, Attorney. Kundi so na ito abogado, si Bombo, Attorney Ray Cartuhano, makabubong ato na kauban kanong buntaga sa mga nasundong hisutanan sa natapos sa kaduang State of the Nation Address ni PBBM Makabumbo.